Hello mga bay, di ami karon sa suba dire sa Sudtunggan. Unya na manglaktod rami diri kay padumi sa amo ang panimuyo sa among future house. Hala taas ang tubig. Nya nakakita ko diri mga bay na gipapilit diri ay muni ang akong agency before. Maanyag International Manpower Corporation. Nari sila opisina diri oh. Ako sa ning kuan bi picturean bi kay mga play na ta ay kapoy naman oy. Agi gino na mga panahon nga maluya ta mawad antag kuan pang abaga. So mauna nga kuan kauna ta usahay ug mabur nagatagbalik no. So mao ni ang suba diri mga bay. Di man lalom, unas man be. Tara. Daghan ang ligo. Muni diri ang suba mga bay sa Sudtunggan. Itong gilay bitaw nako. Na daghang nangaligo. Kapit sa tani og kuan kaning view diri sa palibot. Tapos magpadung ta sa atong future house. Ang akong pinaka inspirasyon man ako kung tulo ka bahandi pero kaduhang inspirasyon ako ang among future house nga magkuan pa maning kamot. Ini ang dalan diri. Ay daghang nangaligo. Wala nindot no kay sulog. Nindot. Ligo sa taday. Dili ra law miya asa ko to biya. Dili ra. Aw hawak ra day taman. Lapas ni ay. Aw mao. Kuan ni karon kaning hunas. Aw taob na ni siya. Mo budako pagid ni badong. Dato na lapas diri. Ala mo dali tagtabok kay malapas do diri. Mo ni ang dalan diri. Ala dira na nangambak. Sige ambak ate. Ay ala kalami ambak magbalik tag bata. Nadara. Ay, ala. Sige, ambak na. Ikaw. Ikaw maligo? Sige, ambak na, ambak, ambak. Ready? 1, 2, 3, go! Ala, backstroke man. Hala, ikaw din na ka. Hala. Sige, ready? 1, 2, 3, go! Lan, mindot no, magpaanod-anod. Lan, nisulog na oh, sulog na. Hindi ka naligo diri, hala ka, nice ba eh. Sana oh, ligo-ligo. Oh. Kung malayuan ta sa Cordoba, suba sa Cordoba, pwede na tayo diri. Pwede na diri mag salom-salom. Tay, vlog na tay. Oh. Lagi. Vlog ni, please like and subscribe Inday Kabkab. Namo diri. Ako nga i-upload unya. Mulakaw sa amin. Kuan kayo kaning sulog kay mga bay. Hindot kay magpa anod-anod. Muni ang suba diri. Nindot kay silag salom-salom. Sana all. Oh. Ready? 1, 2. Lukso! Luksong tinik. Hala. Hala kanindot maglukso-lukso. Mura kag mabalik pagkabata. Oh, di ba? Oh. Morning. Oh, di ba? Say hi. Unsa man ninyong balon? Wala mo'y balon? Wala mo'y balon nga dukot? Laminta na ay dukot ya magsugbag bulad. Bahalag pobre basta baskog. Oh. Sige, bye-bye. See you in the next video.
Hello, nindot kayong mga agos sa mga katubigan, sa mga bato-bato. Kani diri nga area mga bay kay nakuan siya. Naguba pagbaha. Yung princess, gilag tisngi naong, ay tisngi lang. Ang tisngi ka? Ganahan ka gambak? Ganahan ka gambak? Nalingaw ka? Nibalik ang pagkabata. Naman yung mga aki diri oh. Na diri ang mga aki mga bay katong gipang Ma, libre ni gilig. ma, nato kami sa naman niya. Bunalan ni Lola. Ah? Aki, assalamualaikum. Oh, ana, busog ka to hatag na ko ha. Oh, asa man mo padulong? Uli na mo? Oh. Mermaid, kami ma, maligo. Asa mo bunalan ni Lola? Atong sapa. Asa nga sapa dito sa dool sa ato ara? Oh, Dili dito sa suba sa kuan, manlabay uno. silik na lang ka dito. Dili sa barihol. Kasi parang Barihol. nakalimutan. So mo ni ang hagdanan rin mga bay tuktok kay ni tanan. Buntod kay ni siya. Ma, feel na ko ma kay ang utlan daanan ni makagi mga sakyanan, motor, anay. Ano sa Ha? White House, ano? Ah, dili dili. Mura ba? Oh, ambot ka, basin. Pwede rasad kayo. Okay, let's go. Ay, kuha na. Masayro ba ka na si Kuya? So, daara ang view diri. Taxi. Napa na ito. Ano ka na mo? Yung taxi na, okay, magian. Muni ang sumpay nga dalan mga bay sa Sisilix. Nya kaning kasadaha, may untag mabuhatan na diri tulay kay para duol na kay manglakto diri. Maawa man, pero napaghapon. Bukay na kay nana. Oh, bitaw. Nindot inana bay day o sa kanang sa tiris bitaw na open lang ya. Na party o diha. Kaon-kaon. Ano tayo tubig dala no? Magabalik po lang tama, ano po to? Ano yan ka? Oh, lagi ko na. Layo pa kayo niya mong hikon mga bay pero laban lang ta sa pag-hike. Paspas taglakaw bi. Maabot dahin ta. Sandal na ko. Di mo na sanday. Siyos man na. Ano yung mo nang ibasa. Sa ganun. Gana ko. Ini ang kasada sumpay sa Sisilix. Sisilix. Ano siya mga bay? Ito ay daghang kaldereta sa unahan. Mga kandi. Mga kandi nga ito. Wala yung masakyan man diri. Layo pa dyan ni mga bay. Pero enjoy man ta lakaw diri. Wala binaron. Wala man siya init bi. Wala init. Init tata. Dakay. Magbayad ko ni. Wala init. O dira mga dyan ha. Pagpadong sa maligod to ba? Lupon na to. Narita. Nindot iligo dahil itong sulog no. Kanang sulog ba kay para ang tubig na o diritso. Dili ra hugaw ba? Gom to. Kani man ang hugaw kani nagpundo. Gom kita to. Hugaw lagi pero nagkuan man siya, nagflowing man. Nag-ana ba unsa ni iyang tubig ba nagpadayon dito sa ubos. Ang kani naning pundo mo hugaw kay wala siya ana kadto kay sulog ba nagpadayon. Lala, hala ka ang mga kandi ni Tungtong hala. Oh. Mga tagak. Kandi na dito.
Malik na sad sila. Brita, kanding nga ay. Makon na ka na sila, latay. Wala, nabukod sila. Hala, to pa'y dagan dito nanagan, tara kusog kayo. Hala. Asa ka na sila dapit nga kanding. Namanay ka na na. Yan na. Ah, Ang amo man. hala. Ang amo man, sige bukod. Chuya, Ah, gitigway din na sila, gitigway. Chuya, rudbay kay. Nangisi, manaw nga to eh. Sige, rudbay. Dara mga bahay ang view diri kung maglakaw-lakaw ka, jogging, baklay. Relaxing Nawag kayo. ng kanding. Iya, giabog man. Nawag tang. Giabog lagi, paso dito. Oh, nasa lagar dito sila. Kuya, papalit ako kanding. Imo to kanding. Pwede mo pahit ato? Lamia, ito ikaldirita eh. Ha? Kanding dito kung gikaon. Lami no. Lami mas baba mo luto ang kalderita. Karon ba? Lagi. Lami no. Di mo mahalata nga kanding kay walay lansa. Ni. Sure lagi ko. Pero lami ang lasa. Lami ba ang lasa? Oh. Anong lain man? Mga kanding ba? Parang mga bukang si kanding at kumasi. Ni sungway ko. Ni sungway ba? Maluwi ka mo kaunang kanding? Yes, sir. Anong maluwi mo ka kanding? Ada Lami mo na sila benefit sa lawas sa tao. Tanaw gud ang kanding bisag sagbot ra ilang kinaon niya. Kita lagi lamang. Saging sa aw kaning panit sa saging man ilang kinaon bi. Dili sa kuan panit sa saging ya. Mga dahon-dahon pero baskog kay sa nice kay skin. No, I don't like. Mukhaong katag ano saging panit niya. Ma, Kuan pod kanis kuan mga sagbot. bukan na ako Kay nice English. mag skin. Uy, ako English ba? Half British, half English. Tingon nimo. Ako. Pilingon. Lagi, promise. Nganong half British man? Half. Unsa man ka Britanian? Gamay ra kung mapan. Mura Nganong- gid British ang Nganong kuan. nakaingon man ka ana? Ay, namin na pa challenge sa TikTok ay na. Na? Ang spelling sa ay English ba ka or British yung mong tara English yun mo. Ang pronunciation. Oo. Ah. Nya ka ang Nya. uban kay English, ang uban kay British. Sige, bye-bye na ta kay taas na itong video. Thank you for watching. Ilan naman na. Thank you for watching mga ba.